Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko sa Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa atong pagkinabuhi nining adlaw. Diin kadunay ang Dios nagiyag nagapangulo sa matag-usa nato kakinabuhi. Sa atong panag-uban mga kaigsunan, ato ning ablihan og sugdan diha sa mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios ug akong gihangyo matag-usa sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nagatiman kanamo nining adlaw, Dios nga mao'y nagbantay, nagproteksyon, ug padayon nagagiya sa matag usa. Salamat o Dios sa panalangin, salamat o Dios sa kadaugan ug kalampusan. Salamat o Dios kalipay kalinaw nga among naangkon sa tanang adlaw nga imong gihatag kanamo o Dios. Samo na usab karon nga panag-uban among gipangayo ang imong proteksyon, ang imuhang pagpanalipod na usab sa among kinabuhi labaw sa tanan sa imong pagpanalangin sa among kasing-kasing unahuna. Di na ang kasing-kasing nga madinamaton matinuohon ug andam sa pagkinabuhi sa mga pulong nga amo karong masabtan. Bless kino matag usa sa mga pulong nga gikinahanglan namong maikinabuhi samtang napamis kalibutan. I declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matag usa sa atong kinabuhi. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 og 95.3 diha sa Balok, Santo Niño, Tanhay og 101.3 FM diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabiok, Cebu. Maayong gabi, may pakiguban sa tanang mga listeners sa 92.5 Kings FM, The Voice of Grace diha sa Lantapan, Bukidnon. Maayong gabi, may pakiguban. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan mga kaigsuonan, ilabi na sa mga pulong nga ato karong madunggan diha sa Epeso kapitulo 2 gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Dunay mga bersikulo mga kaigsuonan nga gikan kaniadto hangtod karon ginalalisan
ilabi na diha sa bersikulo 8, mga igsuon ko sa Ginoo, bersikulo 8 ug bersikulo 9. Mao nay ato rong tagaan og pagtagad og daghang mga pangutana nga angay natong tagaan og pagtagad. Kung doon na pa mo'y mga pangutana mga kaigsuonan, ato gyapon ng tagaag pagtagad diri sa atong panag-uban. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban mga kaigsuonan, dili ra kaay ko mubasa karon og mga message gikan sa atong mga kaigsuonan o gikan ninyo. Ang ato rong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang paghisgot sa pulong sa Dios. Ang atong oras alas 8:29 sa kagabion. Dugay ko nagsugod mga kaigsuonan kay doon ako'y giadto, doon ako'y gilakaw. Unya salamat sa Dios mga kaigsuonan, nagmalampuson ug nagtagbo ang Dios sa unsa may mga gikinahanglan sa pag-alagad kaniya. Ang akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panag-uban karon, mga pangutana mahitungod sa mga pulong sa Dios. Ug dunay mensahe nga medyo taas-taas ako ni tagaag pagtagad. Mato pa, good evening pastor, salamat kaayo sa imuhang pagtambag kabahin sa akong anak. Ug matot pa dinhi ako ni nga basahon mga kaigsuonan. Ingon siya dinhi, good evening pastor, salamat kaayo sa imong pagtambag kabahin sa akong anak nga nag-eskwela og Bible school. Tama imong giingon nga ang akong pag-istoryahon ang among pastor. Sa tinuod medyo nahiubos ko sa ilaha, apan tungod sa imong maayong tambag medyo nahupay akong kasing-kasing. Sa gitudlo nimo, salamat kay pastor, maayo jud akong kinabuhi nga kon sakitan ba ko mangita jud ko pastor makatambag sa ako. Usa sa mga nindot nga kasing-kasing mga kaigsuonan nato nga mga tao sa kalibutan, kinibitang magbaton ta og kadasig sa pagpakisayod, og ang ato ang pakisayran mga alagad sa Dios, magbaton gyud tag kadasig sa pagpatambag, kay lig-on ang tao nga daghang magtatambag. Pero kung ang mga magtatambag dili mga alagad sa Dios, mga dautan, damor kang dadon sa kalaglagan. Muna niingon si David nga bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Kay ang mga dautan nga kung imong tan-awon ang balang kasulatan mo tambag-tambag sad. Mohinungdan nga kitang mga anak sa Dios, mga alagad sa Dios, mga Kristohanon, dili gyud ta magpataka og pagpatambag or pa-advice mga igsuon ko sa Ginoo. Lamang akong ipasalamatan ng Dios tungod kay giklaro diha sa balang kasulatan nga kita makadiscern ta kung asa ta pwedeng magpatambag. Og atong sugdan mga kaigsuonan no, ang paghisgot sa pulong sa Dios. Niining maong mensahe sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Mao ni ang tagaan natong pagtagad sa atong panag-uban, ug usas angay nato nga tutukan karon ang inyong mga pangutana or pangutana sa ato ang mga kaigsuonan mahitungod sa mga pulong nga ato karong paghisgutan. Ang hatag ni Apostol Pablo nga ulohan gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa ulohan pa lang mga kaigsuonan nagpanaw pata, kanabitang padulong pata gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mauna ang giuluhan ni Apostol Pablo, buti pasabot nagpanaw pata, paingon pata sa kinabuhing dayon. Wala pata sa kinabuhing dayon, paingon pa lang ta kay moagi pamantag hukmanan. Maunay angay nato nga dawaton, dili nato kana bitang usbon ang gipasabot sa balaang kasulatan. Naluwas tagikan sa sala og paingon ta sa kinabuhing dayon.
sama ragon na sa katawhan sa mga Israelita, giluwas sila sa Dios gikan sa kamot sa Ehipto, pero wala pa sila sa yutang Kanaan. Klaruhon nato kining gitawag kaluwasan. Mga igsuon ko sa Ginoo, mayong gabi, mayong pagig-uban sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa Shine FM 95.3 Balok, Santo Niño, Tanhay City. Gikan ni Pastor Sapri or Jean Candelario, account ni sa ihang anak ni Pastor Sapri Candelario. Maayong gabi, Pastor Gideon Candelario, on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tibok nimo nga pamilya. Maayong gabi sa tanan. O salamat sa Ginoo, ako ang gidasig ang tanan sa pagkuha sa inyong Biblia, manaaman sa cellphone o naama sa di papel nga Biblia. Importante na kasabot ka, makasabotas atong gibasa. Og atong sugdan ang paghatag og pagtagad sa pagbasa sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan og pagkamakasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan og ang mga pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sa makanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon og sa mga pangandoy sa atong lawas og hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3, natapos na ni siya kanang dapat wala kana bitawng human na taani ni graduate na taani dapat. Mga kaigsuonan, kung imong tan-awon ang kahimtang natong mga Kristohanon, wala na ta kaligot-ligote sa Dios. Gihigugma na ta pag-ayo niya, giatiman na ta tungod kay mga anak na ta sa Dios, gitagbo na ta niya sa panahon nga mangayo ta sa Dios. Ihatag sa Dios ang atong gipangayo, kay kitang mga anak sa Dios di man punta magpatakag pangayo. Kabalo man ta kung unsaon nato pagpangayo, unsay angay natong pangayoon sa Dios. Kung tinuod gyud tang anak sa Dios sa mga kaigsunan, dili man ta magpatakag pangayo. Kantigo tang mangayo sa angay natong pangayoon tungod kay naamay mensahe ang Dios. Duna may mga pagtulunan ang Dios. Kung unsay atong gisentro, kung unsay atong gitutukan, kung unsay kanunay gihuna-huna nato, maumanay atong pangayoon. Kung naghuna-huna tas mga espiritu ng butang, kanunay nato nang gipangayo sa Dios. Kay lisod mapud kaayo nga naghuna-huna tas espiritu ng butang, ya sige tag pangayo sa yutanong butang. Kay kun unsay atong gipangayo, mao nay tinuod nga atong gihuna-huna, maunay tinuod nga atong gipangandoy. So kining bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3 mga kaigsuonan kos Ginoo, kung ato ni siyang tan-awon gyud sa atong kinabuhi nga mga anak, mga Kristohanon, mga tinunan ni Kristo, ni graduate na ta ani. But ipasabot mga kaigsuonan kos Ginoo, dili na ta makasasala. Tuuhan gyud nato na nga dili na ta makasala. Mga anak na gudtas Ginoo. Kay ang mga makasala dili gyud na anak sa Dios. Anak sila ni Satanas, sumala sa basahon sa Biblia sa libro ni Juan. Katong nagpadayon sa pagpakasala, dili anak sa Dios, kundi anak sa yawa. Kitang tanan mga kaigsuonan, matud pa sa sulat ni Apostol Pablo, kaniadto pareha gyud nila. O gikalugut-gutan kita sa Dios tungod sa ato ang mga tawhanong kailibgon og sa mga buhat nga wala ka pahimuot sa Dios. So ato na gyud nang giangkon, ato nang barugan, ato nang tuuhan tipigan nga dili na gyud ta makasasala. Ingna imong tapad diha, dili na ta makasala. Mga anak na ta sa Dios, tagalangit na ta. Paingon ta sa kinabuhing walay katapusan. Bersikulo 4, apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Naluwas kamo
tungod sa grasya sa Dios. Pwede nimo na siyang i-highlights diha kanang bersikulo 5. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Doon na po'y gipasabot ni Apostol Pablo nga gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umalabot nga mga panahon ipakita niya ang naghinapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. So ato nang klarohon mga kaigsunan nga naluwas kita, ikaw ug ako naluwas ta tungod ni ining grasya. Pag abot sa bersikulo 8 mga kaigsuonan, naanapod say saysay si Apostol Pablo. Bersikulo 7 hangtod sa 10, gibuhat kini sa Dios aron sa umalabot nga panahon ipakita niya ang naghimpin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Kining bersikulo 8, bersikulo 9, gilalisan gyud ni siya. Gidibatihan ni siya kaniadto hangtod karon bisan gani sa social media. Kay dunay mga teaching o preacher mga kaigsunan nga wala nay labot ang buhat. Wala nay labot mga kaigsunan ang wala nay buhaton ang tao kumbaga. Bisag wala say buhaton, maluwas gyapon siya. Maunay teaching sa uban. Bisag wa kay buhaton, maluwas ra gyapon ka. Ang pangutana manggod ani mga kaigsuonan nga insakto gyud nga pangutana na amanggoy pangutana nga muhatod nimo sa dili maayong mensahe, kanang pangutana nga makapasaag. Na ipangutana nga dili dapat ipangutana kay kung ipangutana nimo mga kaigsuonan murag malawgaw bitaw. Daghan nga mga pangutana nga dili dapat na ipangutana. Sama sa pangutana nga asa ang puy-anan sa Dios. Kung naay espiritong amahan, naapoy espiritong inahan. Ang pangutana mga kaigsunan sa bersikulo 8 nga gikinahanglan natong matutukan karon. Ako sang basahon ang bersikulo 8 og bersikulo 9. Dayong na ako'y ipangutana nga angay ninyong tagaan o pagtagad. Kamoy mo hatag og pagtagad ni ini. Buti pasabot inyo ni siyang tubagon. Kining pangutana nga mabasa diha sa bersikulo 8 ug bersikulo 9. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Period. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Wow. Dahil isa gi-period. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. So dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Pangutana, unsa may dili nato buhat ana? Unsa may dili nato buhat? Mao'y hinungdan dili ta makapasigarbo kay dili ni bungas ato ang mga binuhatan. Mga igsuon mo ni angay natong tukion. Unsa may dili nato buhat diha?
dunay gihisgutan dihang mga mensahe, pagtuo, unya kaluwasan, grasya. Pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya. Pagtuo, kaluwasan, grasya. Dili kini inyong buhat, kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni ini, sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Pangutana diha mga kaigsunan, unsa may dili nato buhat diha? Sa bersikulo 5 katong akong giingon ninyo nga i-highlights ninyo diha sa Biblia, ingon dinhi, bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkarutan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Unsa may dili buhat nato diha? Mangutana gyud ko diha mga kaigsuonan, kay daghang naglibog diha mga igsuon. Siguro tungod pod kay dili mao ang pangutana. Mao man gyud dapat ipangutana mga kaigsuonan kos Ginoo. Kay naghisgot man siya nga dili kini inyong buhat, kun dili gasa sa Dios. Unsa may dili nato buhat ug unsa may gasa sa Dios diha? Aron makuha nato ang unsa may gipasabot sa pulong sa Dios diha sa Efeso kapitulo 8, kapitulo 2 bersikulo 8. Ako balikon ang 5. Sa pinakatumoy, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Unya kinsa ang naluwas aning tungod sa grasya? Katong mga tao nga gibanhaw uban kang Kristo. Tanan bang mga tao nga nagtuo gibanhaw siya uban kang Kristo? Tanan bang mga tao nga nagtuo ni Kristo gibanhaw siya uban ni Kristo? Mo ni akong tagaag pagtagad mga kaigsunan, unya ako ang tagaag pagtagad ang inyong mga mensahe kung doon na ba mo'y mga pangutana dinhi. Doon na ba mo'y mga tubag sa atong mga pangutana. Si Dave Mingito Garces matud pa, ang grasya sa Dios nagtudlo sa pagbiya sa kinabuhing dautan og kalilibong kalibutanon. Palambing po sis from Team Unity with Love number 2024. Okay. Sige, asa man ni. Unsa man ni nga good evening pastor, patay na ang pagtuo kung walay buhat. Kinahanglan mag-uban. Okay. Ang good evening pastor, patay ang okay, ako na ninabasa. Maayong gabi Pastor Gideon. Maulan pa rin gabi dito sa Antipolo. Ang baha no sa Marikina no. Ano na pagbaha kanya doon ay mga heavy equipment nga na-damage gyud, doon ay mga barge man siguro nang nangasangit taytayan. So medyo dako-dako gyud og damage ang bagyo nga misod sa ato ang nasod. Ato ra gyung iampo nga safety ra gyud ang matag kinabuhi og ang mga tao nga hangtod ni ining mga takna abuhi pa makadawat gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa diha nga ang tao makadawat sa atong Ginoong Hesukristo, imo mang makit-an ang pagpangalagad. Okay. Unsa may dili nato buhat? Mao ni ato ang tagaan og pagtagad. Unsa may dili nato buhat? Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo, sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Unsa may dili nato buhat diha? Dunay tulong nga gisgutan, pagtuo, kaluwasan, grasya. Mga igsoon. Okay. Ang grasya maunang naa sa Tito kapitulo 2, 11-12. How about sa kaluwasan? Ang grasya nagtrabaho ni og ang
ang grasya nagtrabaho ni ngadto lamang sa mga taong nagtuo. Ngadto lamang sa mga taong nahiusa kang Kristo, or ngadto lamang sa mga tao nga apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Daghang mga pangutana kung kinsa man pod ang apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Tanan bang mga nagtuo apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus? Kay mao man ni giingon sa bersikulo 5, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Gibanhaw kita sa Dios uban kang Kristo. Kinsa man ang apil sa pagkabanhaw uban kang Kristo? Pangutana, tanan bang nagtuo apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo? Kay kun apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo ang tanang nagtuo, tanan nga nagtuo na usab na unta. Mga igsuon ko sa Ginoo, unya giklaro dinhi mga kaigsuonan, kining maong kaluwasan makit-an lamang ni sa mga taong apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Pangutana, kinsa man kaha ang apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus? So ari ra usa ta. Pwede mo mutubag mga kaigsuonan kung kinsa ang apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo? Or tanan bang mga taong nagtuo na apil sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo? Si Gina kamahalan, ang grasya trabaho sa Dios, dili atong buhat. Wow. So ang dili atong buhat ang grasya. Ang grasya dili na atong buhat. Dili na atong desisyon. Maunay tinuod ong insakto nga angay natong makit-an diha sa Biblia. Kusa nga miabot ang grasya bisan wa pa kita mubuhat. Bisan wa pa kita'y gibuhat, bisan pa makasasala pa kita kaniadto, kusa nga miabot kining maong grasya, o kining maong grasya naa kang Kristo Hesus. Wala sa simbahan kundili naa kang Kristo Hesus. Diha giklaro mga kaigsuonan, ang dili nato buhat ang grasya. How about kining pagtuo? How about kining kaluwasan? Mga igsuon ko sa Ginoo, kay ang uban man gud nga mo discuss niini, ang dili nato buhat kining kaluwasan, or ang dili nato buhat pagtuo. Dili nato buhat kining kaluwasan kay buhat ni sa Dios. Kung buhat ni sa Dios, nganong dili man tanang tao maluwas or luwason? Mao ni bantayanan kayo nga mga diskusyon mga kaigsuonan, kay daghan kayo mga nagdiscuss niini, nagsalig na hinuon sila bisan kung naa sila gihimong dili maayo sa ilang pagtuo, luwas ra gyapon sila. Tungod sa hiwi og sayop nga mga pagdiscuss niining maong mensahe. Niya musod dayon ning doktrina nga save always save. Dayong by faith alone. Di ato ning klarohon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili pastor kung kadturang midawat kang Hesus og mituman sa iyang sugo. So kanang kaluwasan mga kaigsuonan, duna say kondisyon. Ato na siyang bahinon mga kaigsuonan. Kanang pagtuo, kaluwasan o grasya ang gihisgutan man na diha. Kanang tulo, aritas kaluwasan mga kaigsuonan, duna say kondisyon, dili mo kusang mo abot ang kaluwasan kung walay kung ang tao dili siya mo tuo o dili siya mo dawat. Kay daghamang po mo tuo pero wala pod mo dawat. Importante mga kaigsuonan nga mutuo ta nga naatay gidawat. Isa mo abot ang kaluwasan.
naa di ay pagtuo nga way gidawat, patay. Patay na nga pagtuo. Pero kung nagtuo ka nga naa kay gidawat, but ipasabot doon na kay gibuhat. Maubita ng ang ubang diskasyon mga kaigsuonan, kung dili nimo tun-an ang Biblia masaag kag apil. Kay ang kaluwasan alang nila, faith alone, pagtuo ra gyud. Tuuhan ra gyud nimo nga namatay si Jesus, luwas na ka. Luwas na kuno ka inig tuo na namatay si Jesus. How about ka nang nagpasan-pasan og cross? Labaw pa na sila nga nagtuo sa kamatayon ni Jesus, gipasan na gani nila ang cross. Apil gyapon di na sila nga maluwas. Bisan kun nagpasan sila sa cross, unya kabantay mo sa kanang balaang simana, balaang sanang Holy Week na inay magpalansang-lansang, nagpasan-pasan og cross, unya taga agbino mo inom ra. Buti pasabot, naluwas po na sila. Kay nagtuo mapuna sila. Mauna nga, ato ning klaruhon kini maong diskasyon. Dunay pangutana nga ako ang gipaabot diha kaninyo. Kay naay tay mga nagtuon sa pulong sa Dios, ilabi na sa mga kapastoran nga nagsunod dinhi mong programa. Apil gyud ta aning klase nga pangutana. Unsa may dili nato buhat diha nga dili bunga sa atong pagpaningkamot. Doon na may tulo nga angay natong pilian, pagtuo, kaluwasan, grasya. Unsa may dili nato buhat diha. Kay kung muingon tang kaluwasan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, doon na may kondisyon, isa mo abot ang kaluwasan. Dunay kondisyon, isa mo abot, madawat, maangkon ang kaluwasan. Una, sa versikulo 5. Dili ra ko mo biya mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Matud pa ni Jocelyn Oliger, ang grasya. Yes, ang grasya dili na bunga sa ato ang pagpaningkamot. Kusa na siyang niabot kanang grasya o kanang grasya wala na sa doktrina sa simbahan, wala na sa doktrina sa tao, kundili naa na kang Kristo Jesus. Ang grasya nga naa kang Kristo Jesus. Naluwas ka mo pinaagi sa grasya o ang grasya naa kang Kristo Jesus. How about kining pagtuo? Kung ato ang paminaw ng uban, ang dili kuno nato buhat, kini kunong kaluwasan o pagtuo. Tuo ra gyud ka mo, abot ra gyud kunong kaluwasan. Ang dili nato buhat diha mga kaigsuonan, mo nang dili ta makapasigarbo kanang grasya. Grasya kusa na siyang niabot. Tan-awa ra gud ang balaang kasulatan sa Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini ang gipadala ang iyang bugtong anak, aron bisan kinsa ang mutuo. But ipasabot mga kaigsuonan, ang dagway sa kalibutan makasasala, walay tao nga kana bitawng nagbuhat aron moabot ang grasya. Kusa siyang gipadala, kusa siyang gipaabot sa Amahan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang kaluwasan, mga igsuon, mo abot siya nagsugod sa diha nga do na kay nadungog, mingtuo ka ug misunod. Kay daghang mga tao nga mingtuo pero wala mo buhat. Munang naipangutana mga kaigsuonan sa versikulo 5, kay ingon man siya naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Unya, kung imo na siyang atrasan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Period. Naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Ang pangutana diha mga kaigsuonan, kinsa man ang gibanhaw uban kang Kristo? Tanan ba nga nagtuo? Dili tanang nagtuo. Kay daghan kaayong nagtuo
wala mo sunod sa gipatrabaho sa Ginoo. Unsa may gipatrabaho ni Jesus sa tao? Unsa may gisugo ni Jesus aron atong buhaton? Aron sigurado gyutang nahiusa tas pagkabanhaw ni Jesus. Dili mamsadta mga kaigsuonan nahiusas pagkabanhaw ni Jesus kung wala ta mahiusas kamatayon. Dili pud ta mahiusas kamatayon kung wala dili ta ma-apil sa pagkabanhaw or dili ta mahiapil sa pagkabanhaw kung dili ta mahiusas paglubong. Dili sad ta mga kaigsuonan maapil sa paglubong kung wala ta mahiusas kamatayon. Unsa may buhat nato aron mahiusatas kamatayon, aron mahiusatas paglubong ni Jesus ug nahiusa na apil tas pagkabanaw ni Jesus. Kana ra bang pagtuo? Dili oy. Naay buhat diha. Bisan kinsa katong nagpabunyag, nagpabautismo, apil siya nga namatay, gilubong ug mabanhaw uban kang Kristo. Ang pangutana ron kay kining bautismo wala manilabot sa kaluwasan, madtud pas ubang doktrina. Kay ang kaluwasan miabot gyud mga kaigsunan sa dihang mutuo ka. Ang pangutana manggod, asa man ang imong pagtukong wa kay gibuhat? Kay kining tulo mga kaigsuonan, pagtuo, kaluwasan, grasya. Okay, kanang grasya sigurado gyud ta mga kaigsuonan nga dili na bunga sa ato ang mga paningkamot. Wala gyud tay gibuhat nganong gitagaan ta grasya. Kusa na siyang niabot. Pangutana kining kaluwasan, sama ba sa dagway sa grasya? Dili oy, ang kaluwasan na ay kondisyon. How about ang pagtuo? Kusa bang moabot ang pagtuo sa kinabuhi sa tao? Kung wala say dawaton nga mensahe, dunay dawaton ang tao nga mensahe. But ipasabot doon na siya i-apply, doon na siya ikanabuhi. So kining pagtuo o kining kaluwasan, di gyud ni siya pwedeng mo bulag sa gitawag buhat sa tao. Ang problema sa ubang diskusyon, ang pagtuo gipaningkamutan nga ilang ibulag sa buhat. Di man na siya pwedeng magbulag. Kanang pagtuo, kanang kaluwasan o kanang buhat, di na siya pwedeng magbulag. Mga igsuon ko sa Ginoo, kay dili man ta samas usa ka makasasala nga nagbitay dito sa cross nga di na pwedeng muna og aron magpabautismo pa. Unya ang tag-iya na gud sa kaluwasan, ang nagdala na gud sa kaluwasan, mao na gyud iyang gihangyo nga kung mahimo kung adto na kas paraiso, ayaw ko kalimte. Siya na gyud tag-iya. Dili na gyud siya, dili siya mo ingon nga pagpabautismo usa. Unsa may giingon ni Jesus? Karon dayon adto na ka sa paraiso uban kanako. So dinhi sa ato ang programa mga kaigsuonan, ang giklaro dinhi mga kaigsuonan kining dili nato trabaho, dili nato buhat ug dili bunga sa atong pagpaningkamot, kining grasya. Pero kining kaluwasan mabatunan lamang ni nato, maangkon lamang ni nato mga kaigsuonan kung doon na tay gihimo, doon na tay gibuhat. Unsa may atong gibuhat mga kaigsuonan? Ang pagsunod sa mga pagtulon-an ni Jesus, ang pagsunod sa mga sugo ni Jesus.
Kay ang pagsunod ug ang pagbuhat mga kaigsunan sa pagtulon ani Jesus maunay tinuod nga tawo nga naay pagtuo. Mao bitaw na niingon si Jesus sa Juan 14:12, ang tinuod mauni. Kung magbuhat kamo sa akong mga buhat, tinuod nga kamo naay pagtuo. Ang tinuod mao kini, ang nagtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat paglabaw pa niini. Kidagahan manggod kaayo nga nakit-an si Jesus nga ning tuo pod niya. Pero sige ra magbisyo. Wala may nabuhat. Sige ra mag kuyog-kuyog ministry. Paampuon di gani mo ampo. Mukurog. Mao ba di ay nay tinuod nga nagtuo? Mangutana ko mga kaigsuonan, ang tao nga tinuod nga nagtuo, kaantigong mo rebuke, kaantigong mo badlong. Mga igsuon ko sa Ginoo, labaw sa tanan, kaantigong mo ampo. Kadagang mga tao, mga kaigsuonan nga nagtuo pero di gani kabalong mo ampo, patakarag ampo. Tindaghan ng mga tao nga nagtuo mga kaigsuonan, dili ka antigong mo ampo. Mao na nga ang pagtuo kaluwasan, di gyud na siya pwedeng ibulag sa gitawag buhat. Kay kun mubulag na ang buhat sa pagtuo, ang pagtuo mawala na ibisa, mahimo siyang patay. Pero kanang grasya, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kusa na siyang niabot pinaagi kang Kristo Jesus. Sa dihang miabot siya, nagtudlo siya. Sa dihang nitudlo siya, tungod kay doon naman tayo pagtuo, mga igsuon, naluwas naman tas pagkaulipon sa sala, mubuhat ta, musunod ta, mga igsuon ko sa Ginoo. Mana nga ayaw gyud mog tuo nga kanang bautismo dula-dula rana. Kay usas mga diskusyon mga kaigsuonan, wala lagi labot ang bautismo sa kaluwasan. Unsaon pag-ingon nga walay labot ang bautismo sa kaluwasan mga kaigsuonan nga di man maluwas ang tao sa dihang wala mahiusa siya sa kamatayon ni Hesukristo. Og ang tao nga wala mahiusa sa kamatayon ni Jesus Christ, wala mahiusa sa paglubong ni Jesus Christ, wala siya mahiusa sa pagkabanhaw. Mao na nga ang resulta, nagtuo nga wala mabag-o. Pero ang tinuod nga nahiusa sa kamatayon, sa paglubong, sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo, tinuod siyang naay kaluwasan, mo nang ikaw ug ako makasaksi tunag yu say kabaguhan. Mo na'y tinuod nga tao nga nakabatog grasya. So dinhi giklaro mga kaigsuonan kining pagtuo, kining kaluwasan, dili gyud na siya pwedeng magbulag sa gitawag buhat. Mao nang gidiscuss ni Apostol Santiago, ang pagtuo nga walay buhat patay, sama nga ang lawas kung way espiritu patay. Patay man ning atong lawas kung walay espiritu. Mausan nang ato ang pagtuo, bisan pa kung nagtuo na ta mga kaigsuonan nga wa nay maka-impierno, o niya wa gyud ta mobuhat sa kipabuhat ni Jesus. Pagyapon nagulog-ulog ra ta sa atong kaugalingon. Kanang mga nagwali mga kaigsuonan nga naluwas sila pinagi sa pagtuo, o niya gibulag nila ang doktrina sa pagtuo sa gitawag trabaho o kaluwasa buhat. Mga kaigsuonan, maunang naay mga tao ra nga nagtuo bisyoso ra, kay ang kaluwasan alang nila
dili pinaagi sa tong buhat kun dili pinaagi silang pagtuo. Akong balikon unya paminawa gyud pag-ayo. Mas maayo gani kamo gyung mobasa. Kana bitong buhat 2:8 kay pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo ha. Naluwas kamo tungod sa grasya. How about kung wala pa ang grasya? Mga igsuon. Di gyud ni siya magbulag ang kining pagtuo, kaluwasan. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. O kining grasya kusa ni siyang niabot bisag wa patay gibuhat. Pero kanang pagtuo do na gyud tay gituman. Do na tay gibuhat eh. Do na tay gibuhat. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo nini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Kay kun ang dili bunga sa tong pagpaningkamot kining kaluwasan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makuha rin ning kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga wa gibuhat. Mga kaigsuonan, ang mahitabuan na masayop ang Biblia. Masayop ang Biblia. Kay daghan kay nagtuo, wa gyapon mabag-o. Buot ba ipasabot sila gyapon maluwas gyapon sila, nakabaton gyapon sila kaluwasan. Ang tao nga tinuod nga nagtuo, nagbuhat yun na siya. Di yun na pwedeng magbulag ang pagtuo ka ng buhat. Kung nagtuo ka ni Jesus, dapat makakita kas imong buhat. Nagtuo ka ni Jesus, magpabautismo. Nagpabautismo manggani si Jesus. Dili aron pasayloon ang imong mga sala. Kung dili aron mutuman ka sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang pagtuman maoy ebidensya nga do na kay pagtuo. Maog yun na giklaro sa Biblia. Ang ebidensya sa pagtuo na akay gibuhat. Kay kung naakay pagtuo nga wa kay gibuhat, kuan man gud ka kanang murag akala ra nimo ba? Naarakas gitawag akala. Akala man gud nako, akala abi nako, daabi gay nako. Moingon ra ka nga daan palagi ko. Maura na imuhang mabatonan. Kung nagtuo ka nga wa kay gibuhat, moingon ra ka daan palagi ko. Mayra gyud unta nga ako tong gibuhat. Ang tinuod nga tao nga naay kaluwasan mituman. Ang tao nga mingtuo mituman sab. Di gyud na sa pwede mga kaigsuonan nga mubulag. Ako ginang balik-balikon. Di gyud na siya pwedeng magbulag kanang pagtuo o kanang buhat. Kaluwasan o kanang buhat. Di gyud na siya pwedeng magbulag. Pero kanang grasya, kusa na siyang niabot sa kinabuhi sa tao. Kay maumanay mutudlo. Kung imong lantahon mga kaigsuonan ang grasya diha sa diskusyon ni Apostol Pablo sa libro sa Tito, tan-awon ni nato ning grasya. Kapitulo 2. Ingon dinhi mga kaigsuonan, 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya. O kining grasya ato ning hinumduman sa sulat ni Apostol Pablo, naa ni kang Kristo, wala na sa simbahan, wala na sa karatula. Wala nas karatula. Wala nas inyong karatula, wala po nas among karatula. Ang grasya naa kang Kristo Jesus. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagkinabuhing nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan og sa
kalibutanong kailibgo nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinuganon sa kaugalingon matarong Dioston kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamhanan nga Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga bisag wa pagayni tay gibuhat niabot na ang grasya kay siya man ang mutudlo. Ang ato mga kaigsuonan ang pagdawat. Karon kun ang atong pagtuo walay buhat unsaon man nato pagtuman? Kun ang pagtuo walay buhat. Unang tuuhan nato mga kaigsuonan kos Ginoo. Dawata gyud ni siya nga kanang pagtuo di gyud na siya pwedeng magbulag og buhat. Kay kung magbulag na gani na ang gipakita sa doktrina sa Biblia patay na nga klaseng pagtuo. Mao na ka kung nagtuo ka unya nagbisyo ra gyapon ka patay na siya ang pagtuo. Ang pangutana ana makabaton ba og kaluwasan ang tawo nga naay patay og pagtuo? Dili. Si Jesus maingon, pahawa mo, wala ko kailangan ninyo. Bisag nagmilagro pa mo sa nga ako ngalan. Bisan pa kung nagpagawas mo giyawa sa ako ngalan, bisan mo nagtudlo mo, nagsangyaw mo sa ako ngalan, pahawa mo, wala ko kailangan ninyo. Wala ko kailangan ninyo. Mao na niingon si Jesus, dili tanang nagtawag ka nako Ginoo o makasulod sa gingharian sa langit. Kay daghang kaayong nagtawag og Ginoo mga tulisan, tawag na sila Ginoo. Mga sugarol, nagtawag na sila Ginoo Kana mga palahubog, tawag na sila Ginoo. Tuo na sila Ginoo. Pero wala mo tuman, wala mo buhat. Pangutana, naa ba sila'y kaluwasan? Wala. Kaya ang tao nga naay kaluwasan, ming tuo nga ming tuman. Juan 3:16 sapagkat gayon na lamang ang pagsinta sa Dios sa sanlibutan. Ako ning basahon sa Binisaya. Kasagaran memorize naman yun ning Juan 3:16. Mas nindot manggod basahon ang Binisaya. Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kanang bugtong anak mauna ang naay grasya, maunay nagdala sa grasya. Unya ingon dinhi aron ang tanan mutuo. Aron ang tanan mutuo. Sa dihang mutuo ingon dinhi aron ang tanan mutuo. Kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Okay. Ang tanan mutuo. Pag abot ni Jesus, iyang gitan-aw ang mga tao nga nagtuo. Karon kay wa may buhat. Daghan man kay nagtuo nga wala mo buhat, wala mo tuman. Pangutana, apil ay silang naluwas. Muna niingon siya nga, sultihan ta mo. Kumbaga inana nga pagkasulti ba, sultihan ta mo. Dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Mateo 7:21. Dili tanan magtawag ka nako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ana unyang panahon na daghang maningil. Daghang mo ingon, di ba Ginoo, nagwali kami sa imong ngalan. Naghimo mig mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Unya nagpagawas mig yawa sa imong ngalan. Unsay tubag ni Jesus? Pawa mo wala ko kailan ninyo mga makasasala. Unya kadto mga tawhana naghimo pag milagro sa ngalan ni Jesus, nagwali pa sa mayong balita mga kaigsuonan. Pero wala sila mutuman, nagsigirag buhat sa sala. Ang mutuo og nagbuhat og nagtuman sa akong sugo mauray maluwas.
Amin. Gikan ni Jocelyn Oleguer. Dili nato parihaon ang atong kaugalingon atong usa ka makasala nga nagbitay dito sa cross, kay dili man to sila maoy atong ihemplo. Si Jesus mo'y atong ihemplo. Ang teaching ni Jesus mo'y atong paminaon. Dili, wala mo ingon ang Biblia, sundan ninyo tong usa ka makasala nga wa to'y bautismo, luwas manggani. Wala gyud mag-ingon ang Biblia ana. Pero daghang kay mga doktrina sa mga tao, moingon nga naluwas man lagi tong tao nga walay bautismo. Sure ka nga wa to'y bautismo? Wala man pud mag-ingon ang Biblia, silent man pud ang Biblia nga wa to'y bautismo. Unya kung imong tun-an, di gyud ta kasigurong wa to'y bautismo. Kay ngano? Na bautismo na besuan sa wa pagani musugod si Jesus. Gibautismohan mangani ni Juan katong mga bitin, isa kamong mga bitin, gatuo mong makalikay mo sa silod sa Dios. Kay apil man to silang gibautismohan, kay nagpabautismo mo po to sila, excuse me. Maayong gabi, Pastor Gideon og sa tanang listeners. Nalitsyod ko. I-replay lang ni nako. Agikan Susana Pableo. Lorna Nunez, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ang problema kay ang ubang mo discuss ana mga kaigsuonan, wala kuno labot ang pagtuo. Kay ang dili raman mutuo, mauray silutan. Ang dili mo tuo mga kaigsoona, natural, silutan na siya. Kay di, ang taong dili mo tuo, di yun na mubuhat. Di yun na siya mubuhat. Mauna niingo si Jesus, ang tinuod mo ni, ang mituo ka na ako, magbuhat yun sa ako mga buhat. Unsa may mga buhat ni Jesus, alang pod sa pikasimbahan, nagpainom ko no si Jesus, buhat ko no ni Jesus ang pagpainom. Grabehan no? Kung di gyud ta magtuog Biblia, masaag ra gyud pud ta. Kinawa do naman po yung mga diskusyon nga moingon nga si Jesus pila gani to ka jar gani ang gihimong bino. Kining ato along nitlong ra magani ni. Katug yung ka Jesus kay hubog yun to kay pila go to ka jar. Unya kung imuhan ng iphon ka ng jar, pila na siguro na ka longnit kung imo na siyang himuong longnit. Nya pila go to ka jar. Nahurot gud ang tanang jar dito sa kasal sa Kana. Napuno gud sa mga bino unya pinakamaayong bino. Moingon pod ang ubang mga wali. Tinuod gyud to sila nga kuang gyud nagpainom gyud to si Jesus. Grabing mo painom si Jesus oy. Nyang mutuo sad ka ato. Kay si Jesus man ang naghimo atog bino ug dili nimo tun-an ang bino nila kani atog bino nato karon pertir mang layo Mao na nga dunay mga simbahan nga bisan ang ilang mga leader, bisan ang ilang mga magwawali sa social media magpakitang mag-inom ra. Kay ngano man maumay ilahang nakabut na sabtan nga teaching nga si Jesus daw nagpainom. Unya, naapagyod sila yung mga teaching si Jesus nakig-uban sa mga makasala. Sanay tawag ana, nakig-jam sa mga makasala. Sa mga babaeng burikat. Mao na nga magbantay gyud ta sa mga teaching. Kung dili ta tigbasag Biblia, mga igsuon, masaang yun ka. Kay di, sa laing bahin, doon ay mga simbahan nga nagdiskasad, mga kaigsuonan nga wag yun labot ang buhat. Kay kung apil ang buhat, mga kaigsuonan, magpasigarbo naman ta. Dili ta magpasigarbo kay dili na apil sa buhat. Unsa may dili apil sa buhat lagi? Mga igsuon, di man gyud mahitabo nga kanang kaluwasan ibulag na sa buhat.
Kay kun ang tao moabot ang kaluwasan nga way buhat, mga kaigsuonan kos Ginoo, unsaon niya pagtugtugan nga mingtuo siya? Mao bitaw ng diha sa Roma, at aritas Roma, mga kaigsuonan, Roma 19. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, o kinasingkasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Unsa man ang kinasingkasing nga motuo ka nga gibanhaw ka sa Dios? Dili na sa imahinasyon. Kung iyong tang kinasingkasing, willing kang musunod. Naakas pagsunod, mga kaigsuonan kos Ginoo. Naa may simbahan diriya sa among duol, pastor, nga sigig simba nga mga members pero mga bisyoso ug bisyosa, unya mga song leader sigig pakigol. Tanawa? Kay mao lagi ang pagtuo, ang kaluwasan moabot pagtuo lamang. Ingon din nga og mga sinuloban, pakigol kunog sinulotan, unya naay MC nga nakipagrelasyon og tumboy. Pastor, ako pangutana, maluwas ba na sila nga sige silag simba pero sige ra gihapon og pagpakasala? Wa man gani sila maluwas sa sala. Unsaon na to pag-ingon, mga kaigsuonan, nga naluwas sila nga naglunang ra man gani sila sala? Ang kaluwasan manggod, mga kaigsuonan, dili manggod na siya espirituhanong bahin nga kana bitawng dili na to makita, kita mismo makakita. Mao bitaw nang niingon ang Biblia, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na gyud siya. Naadi ay naluwas nga wa mabag-o. Ang tinuod nga naluwas, mga kaigsuonan, naluwas sa diha sa sala. Unsa may day sala? Mga igsuon kos Ginoo, mao bitaw ng ang Biblia, nagigsangyaw ang mga alagad sa Dios, sige padala ang Dios og mga alagad, ang mga tao sige pog saag, sige pog pangitag dalan asa to dapit sila mga saag. Ang ilahang gipangita ang mga dalang saag. Mao na nga ang Biblia miingon nga pasagdi ng mga taong daotan sa pagsigig buhat og daotan. Pasagdi pud ang mga matarong sa pagbuhat og matarong. Kinaaman kay mga tao pertig yung gaya. Kay ngano man saag na lagi og doktrina. Imagine na, worship leader, song leader, unya si pakigol, unya naapagyudinhi MC, nakigrelasyon og tumboy. Pertig yung paita. Simbahan. Unya ang gisgutan dire, simbahan pagyod. Mao ni mga simbahan nga naay kaluwasan. Dili oy. Naabitaw sa Juan 14:15. Katong ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Kinsa pagyod na dire. Mayong gabi, pastor. Okay. Ang mutog mubuhat mutuman. Pastor na ulahi. Okay. Sorry, pastor, wala ko'y Biblia. Pagsunod mubuhat mutuman. Dili makabatol kaluwasan ang patay ug pagtuo. Tinuod gyud. Malinaw yung sumusunod po. Dili makabaton og kaluwasan ang patay ug pagtuo. Okay, ako na ning nabasa. Kinsa may mga kaigsuonan nato dire nga naapay mga pangutana. Mga igsuon, dili nato libugon ang ato ang hunahuna. Kay kung libugon nato atong nahuna, ang mahitabuan na dili ta madinawaton sa gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia mauni, ang dili nato buhat kanang pag-abot ni Jesus. Timan ini ha, ang dili nato buhat ang pag-abot ni Jesus, ang pag-abot sa grasya. Wala tay gibuhat nga nung miabot siya. Kusa siyang niabot kay gugma na sa Dios.
Pero speaking about kaluwasan, naas atong desisyon. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Gikan ni Mark Joseph kanang Juan 1:9. Kanang unang Juan 1:9 mga kaigsuonan, taniyag na siya alang sa mga tao nga ningtuo na nga nakasala. Lahi sa nang nagpakasala og nakasala. Ako nang basahon ang 1:9 mga kaigsuonan, Juan 1:9. Juan 1:9. Ingon siya dinhi, apan kung isugid nato ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang mga saad. Mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Versikulo 10, kung moingon kita nga wala kita makasala, gipabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pangapulong. Lahi ng makasala og makasasala. Kanang makasala, nakabuhat ka nga wala nimo matikdi nga sala di ay, unya sa unahan naka-discern ka or hinumdum ka uy sala man di ito. Di mga ikagpasaylo. Pero kung moingon ka nga Kristohano na ko Brad, pero mao lagi na ingon man nga bakakon ta kung dili ta magpakasala, magpakasala ta. Dili na mao ang istorya. Ang giingon diri makasala. Kung moingon kitang wala kita makasala, lahi ng makasala ug lahi ng magpakasala. Kung ikaw nakabalos ka matuoran, nagsigira kag bisyo, ang pangutana ana, makasala, nagpakasala na ka ana. Dili na naingon nakasala, nagpakasala na ka. Kristohanon ka, nagbasa kag Biblia, nasayod kas ka matuoran, nakigrelasyon kag bayot, nakigrelasyon kag tomboy, unsa man, nakasala ka og nagpakasala na ka ana. Lahi ng pulong nakasala, lahi sad ng pulong nagpakasala. Kay kanang pulong nagpakasala, mga tao na nga nasayod sa kamaturan, gibuhat gyapon ang sala. Og kanang sala murag gihimo rang kana brang okay ra gyapon ang pagbuhat ana. Munay mga taong nagpakasala. Pero kanang nakasala ka, kana bang bisan unsaon nimog amping sa pagkinabuhing matarong o pagkabalaan, do na gyud kay sipyat. Nawawala po signal malakas ulan. Kiampingan mo sa Ginoo diha. Iba yung nakasala na lang kay namuhay sa kasalanan. Wow, no? Ni Jocelyn Oliger. Tinuod yun na. Iba yung nagkasala. Iba yung nagkasala kaysa namuhay ka sa kasalanan, nagkinabuhi ka sa sala. Ang tinuod nga naluwas mo biya na sa pagpakasala. Si Freddy Aquino bisan si Satanas pastor ning tuo. Demonyo katong mga demonyo sa Santiago 1:19-20. Tinuod na. Munang magbantay ta sa mga doktrina ha. Bantay ta sa mga doktrina sa mga wali. Kay dunay mga wali, mga kaigsuonan nga ilalaging ibulag ang pagtuog buhat, ang kaluwasan og ang buhat. Ang kaluwasan mga kaigsuonan kondisyon siya Dili siya mabatunan sa tao kung dili ka mutuman. Di sad na pwede nga mutuora ka nga way tuman. Unya makabaton day kag kaluwasan. Dili na siya inana ang gipakita sa Biblia. Pero ang dili na to buhat diha mga kaigsuonan, kanang grasya. Wa tay buhat nganong niabot na si Jesus. Wala tay gibuhat nganong kinahanglan tanggasahan ni Jesus. Unsa man de agasa samahan si Jesus. Nganli sa Hesus kay luwason niya ang iyang mga katawhan gikan sa mga kasalanan. Si Jesus mo'y gasa. Ang Dios nagpadala gasa, mao si Jesus. Og ang gasa dunay trabaho. Mao ang pagtudlo, mao ang kanabitang
pagpangulo, paggiya sa mga tao aron dadon sa kinabuhing wa nay katapusan. Nya ang pamagi pinagi ra gyud sa pulong sa Dios. Mao bitaw na niingon siya, kon kamo magpabili kon kamo magpabilin kanako og ang akong pulong magpabilin kaninyo. Di ba kabasa mo ana? Kon kamo magpabilin kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa. Kailangan trabahuin ang kaluwasan. Mao na nga magbantay gyud tas doktrina. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, kitang mga nagbasag Biblia, mga kaigsunan, dili ta mauto-uto. Ingna gyud na imong tapad, di na ko mauto. Di na ko mailad. Kay dili ko musugot nga limbungan na kog unay ang akong kaugalingon. Muna niingon ang Biblia nga kung mutuo ka nga wa kay buhat, giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Mutuo ka niya wa kay buhat, perting ilara sa imong kaugalingon. Dapat nituo ka ang pulong pagtuo maunang na kay buhat. Nagbuhat ka eh. Kay kung nagtuo ka nga way buhat, mao lagi nang naarakas alang-alang, ura kag niyo nga daan palagi ko. Nagtuo ra ka pero wa man ka mobuhat. Ang resulta na daan palagi ko, wag gyud ko masayop. Wa na ulahin na. Ulahin na. Sirado ng langit. Mao na nga sa Kristohanon kung imong lantawon tungod sa dili mao nga doktrina, gipakita na sa atong Ginoong Hesukristo ang Kristohanon bahinon gyud na. Tinuod bahinon gyud na. Sa Mateo 5:25 hangtod sa unahan, dunay napulo ka dalaga. Pareho silang dunay suga. Pareho silang dunay lana. Ang suga mao ang pulong sa Dios, ang lana mao nang Holy Spirit. Naapag ani sila'y pulong sa Dios. Naapag sila'y balang espiritu kung imo gyud nang subayon kanang kahimtang sa napulo ka dalaga. Pero kanang lima, di pa gani na makasulod sa gingharian sa langit. Kinabuhi na sa mga Kristohanon eh. Muna ang kitang mga Kristohanon, 50% malangit, 15% mabilin, masiradan. Nya asa man ka? Asa man ka kung papilion? Eh kung ako'y mo imong pangutanon, ari ko sa kanang 5 ka mga dalagang maalamon. Unya kung muangkon ta nga 5 na atas 5 ka mga dalagang maalamon, dapat wa ta mga tulog. Ang tao ang tao nga nangatulog, mga kaigsunan, mga tao na nga walay buhat, wala mo tuman, wala mo buhat, tulog sila eh. Kung ikaw nga Kristohanon wa kay gibuhat, wa ka mamuhat, yun sa nimo pagkasiguro na kay pagtuo. Grabe ka simple ang gipakita sa Biblia, dili wala ta bilinig mensahe nga makapalibog eh. Ang mga tao ra nga wala sa tinuod nga mensahe mo oray nagdiscuss og libog. Si Jocelyn matud pa si Dande Ansas Bailon. Good evening Pastor, always jud minaminaw sa imong programa. Ay salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ako ning tagaag pagtagad inyong mga mensahe. Gikan ni Jocelyn Oligar, di nako mauto. Daghan kayo mga teaching mga kaigsonan. Na ay mga teaching nga di ka maluwas kung di ka speaking tongues. Tudluan kanila speaking tongues. Pati naghana. Unya napoy mga teaching nga dili ka nila ilhong magtuto kung wa ka makahimog milagro. Napoy mga teaching mga kaigsuonan nga dili ka mahimong kaabi nila kung dili ka matumba. Tumbahon jud usa ka. Tumba-tumba na lang pod. Tindaghanang mga ubay-ubay na gyud. Bantayanan na gyud kay ato ang
panahon mga kaigsuonan. Si Dandy Ansas Bailon. Good evening, Pastor. Always jud mi naminaw sa imong programa from Magsaysay, Davao del Sur. God bless. Si Jocelyn Caniedo, maayong gabi, Pastor, watching from Burawin, Liti. PCGAMI Church. God bless. And thank you, Pastor. Si Rico Nils, sa pagkamatarong resulta nas atong pagtuo o kaluwasan. Ang pagkamatarong mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, pinaagi na sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, kining resulta nas pagtuo, tungod nas ato ang pagsunod sa Ginoo. Kay dili man gyud ta kakita sa pulong pagkamatarong kung di ta mosunod. Ako, Pastor, kay sige kog basag Biblia, mao nga dili jud ko mailad nila uban sa tabang sa Ginoo, gikan ni Lorna Nunez. Wow. Salamat kaayos, Ginoo. Ang tao na wala magpakabana sa pulong sa Ginoo. Si Ria Amante, good evening, Pastor Gideon. Si Susana Navarro, salamat, Pastor, kay napunan og naminaw sa duha nako kaanak. Importante gyud basahon ang Biblia aron di ka mailad, gikan ni Jocelyn, tinuod yun. Sa imong mga wali, Pastor, kanunay kong maminaw og ako pod ning i-share na ami mga silingan na ay dili ganahan mamati sa imong mga wali, kay maigo man sila sa ilang mga daotang mga buhat, Pastor. Ang tinuod, wala na sila malain nako, tuan na sila nalain ni Jesus. Kay kung wala si Jesus, wala masadda. Mao na ningon si Jesus, ayaw mo kaguol. Ayaw mo kanang di mo dapat masakitan eh. Kay kung unsay ilang gibuhat ninyo, wala na nila buhatan ninyo. Gibuhat na nila diri nako. Kay wala man ta magwali sa atong kagalingon. Wala pod ta gipadala sa atong kagalingon. Gawali ta pinaagi sa tawag ni Jesus, sa sugo ni Jesus. Og nagwali ta kay gipadala ta ni Jesus. Di ta pailad ha, mga igsuon. Di ta musugot nga mailad ta. Kay daghan kaayo rong mga teaching nga wala nas Biblia. Ang problema lagi, mao nang giingon nako mga kaigsuonan, kung ang imong pagtuo nag-agad og milagro, pukan yuga. Kinahanglan ang atong pagtuo base gyud sa mensaheng Ginoo. Kanang gikan gyud sa mensaheng Ginoo. Unsa man ang mensaheng Ginoo? Dapat maunay ato ang gitun-an, gikinabuhi. Mao bitaw na niingon si Jesus, bulahan ang tawo nga naminaw ngaming tuman. Wala gyud sa moingon mga kaigsuonan, bulahan tong mintuo. Bulahan tong naminaw ngaming tuman. Kay daghan lagi kaayong pong mintuo nga wa pon mutuman. Katindaghan na oy. Daghang nakadungog, wala gyud mo buhat. Dunay sambingay, pertindaghan ang sambingay nga gihimo ni Jesus. Dunay sambingay nga miingon nga may usa ka amahan, dunay duha ka anak. Miingon ang amahan ngadto sa iyang magulang anak, dong, panguhag paras dong. Ingon ang magulang, oo tay. Pero himan-himan, ang iyang oo wala mo buhat. Pagka matikod sa amahan nga, wa man mo buhat tong akong magulang nga anak nga nitando naman ta to. Haniadto ang amahan sa manghod. Giingnan niya ang iyang ang anak niya nga manghod. Ingnan niya, dong, lakaw nga tos para sandong ya panguhag paras. Ingon ang kinamangurang anak, dili ko tay. Pero kamgo ang anak nga kinamanghuran og nikuha siya. Pangutana, kinsa man ang mituo? Kinsa man kuno ang mituo? Katong mintando nga wala mo buhat, or katong ni balibad apan mi buhat? Kung ikaw mo'y patubagon, kinsa may mintuo ato? Ha? For example, ning tuo ka ni Jesus, wa ka magpabotismo. Unya di ay wala mo tuo pero nagpabotismo. Di pud may tabo mga kaigsuonan nga wala mo tuo niya nagpabotismo. Naagi na say pagtuo. Nakadungog yun na siya. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
Ingon diri mga kaigsuonan, maayong gabi gikan ni Philly Impes, Marilyn o Rasyon. Mao bitaw nga kinahanglan gyud magtuon sa pulong aron ma-apply sa imong kaugalingon. Tinuod gyud. Lorna Nunez, akong mga pagdasig sa tanan nga mangimingtuo sa Ginoo, ato jud basahon ang Biblia adlaw ug gabi ug kanunay sadtang magampo aron makabarog ta nga lig-on. Wow, salamat kaayo sa advice, no? Alang ni sa tanang tao, salamat kaayo ni Sister Lorna Nunez. Si Garly Salvia Pigalan, ang mibalibad unya mibuhat. Naay mga tao, mga kaigsunan nga nimbalibad. Di ra ko sa mutuo, di ra ko sa mutuo Di ra sa ako mo magbautismo. Nagkasakit man. Nagpabautismo gahat Si Napoleon Romano Dinglasa, mayong gabi Pastor J. Juan Tres Gs, maogyod sumala sa mabasa. Salamat kaayo ng Napoleon Romano Dinglasa sa imuhang pakiguban. Muni akong igtag sa mga kaigsuonan nga kuang gyud biblical gyud nga kanang pagpamahayag kanang naa gyud sa Biblia, mga kaigsuonan, mo nay tinuod nga pagtuo gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Juan 3 kapitulo 3, unang Juan kapitulo 3 bersikulo 10. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug ang mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong ug wala mahigugma sa iyang isigataw dili anak sa Dios. Bisag kapila pa na mo yung nagtuo man ko wala man mo buhat. Lisod manggani maluwas ang taong matarong unsa pa ka nang nagsigir og tuo, sigir pog bisyo. Di ba no? Pertira yung simpliha ang gipakita sa Dios. Wa gyud ta lisod-lisura. Wa gyud ta libuga. Ang galibog doktrina ras mga karatula. Pertira man yung pagkalibugan na noon ang mga discussion sa mga tao muna nga nag-ilog pod sila kinsay sakto. Sa pikasad, simbahan ra gyud makaluwas. Way labot si Jesus. Si Arlene Suean Trasares, maayong gabi Pastor Gideon. Nalit ko sa imo live Pastor na balaka sa nako sa ako pamilya kay lain man ila gisimba, naguolja gayod ko pag-ayo Pastor sa una may ako angay buhaton. Kuan lang, ipakita lang ang imong pagkaanak sa Dios, ipakita ang imong pagkatinunan, sangyawi sila. At the same time, ayaw undangi sa pagampo. Ipadayon ang pagsangyaw, pagpahinomdom uban ang gugma. Maurag yun ay buhata. Episo kapitulo 4:27 gikan ni Sister Lorna. Ako rag yung tagaag pagtagad mga kaigsuonan. Ang uban nagtuo ko nga na malandong ko mga kaigsuonan alang sa atong mga kaigsuonang uban, murag naa sila tunga-tunga. Murag ari sila sa sib always sib. Murag ari pod sila sa faith alone. Di man na mada mga kaigsuonan. Di na mada kay di na mao gipakita sa Biblia. Naagani papasanay sa Biblia, nahimo na noong always sib. Naipapasanay ang Biblia ha. Kaning atungalan nga nahisulat, nahiristro sa basahon sa libro sa kinabuhi, naapagani papasanay didto. Dili lagi madala ng sib always sib. Masib always sib lang ka kung nagpabilin ka ni Kristo. Pero kung wa ka magpabilin, nagbisyo rata. Di yun na matuno ng doktrinaha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Episo 4:27. Ingon din ayaw hatagig gigayon ang yawa. Buti pasabot ang gipakita din kung magkumpiyansa ang tao, magkahigayon ng yawa Mao na nga atong hugdan ang ato ang pagsunod kang Kristo. Si Napoleon Romano Dinglasa, salamat sa imong kaugalingong Pastor. Nakita nako ang imong pagkamatinud-anon. Pastor, salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo. Nung Napoleon, salamat sa Dios sa iyang pagtagad o pag-atiman natong tanan. Ug ako nagtuo nga kitang tanan mga kaigsuonan magpabilin diha na Kristo. Importante gyud nang magpabilin ta diha kang Kristo.
usas mga ilhanan nga wala na magpabilin ang tao di kang Kristo kana nang nagsigi nagbuhat og sala, nagsigig simba sige ra pug pakasala, nagsibig simba sige ra pug bisyo kay nagsalig ra pud sa karatula. Ang tinuod nga makasulod sa gingarian sa langit wa nay bisyo. Mao nang kitang mga Kristohanon magtotoo nga nangadoy langit, kuhaon gyud nato ang atong kaugalingon gikas bisyo. Ato gyung ilayo ang atong kinabuhi sa bisyo. Mao na giingon iwaklita sa Hebreo mga kigsunan atong tan-awon. Ang Hebreo kapitulo 12 mingon dinhi, busa kay gilibutan man kita ni ining pundok sa dakong pundok sa mga saksi sa likway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo sa likway na ayaw pod hawiri, gahawid pa imo panghawiran. Awa na. Sa likway na to. Sa likway. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ato inumduman ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Efeso kapitulo 2, iyang gitagaag uluhan. Gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nagpanaw ta paingon sa kinabuhing way katapusan. Naluwas na tagikan sa sala, ang buot ipakitas Biblia, wala na tay bisyo. Pangutana atong mga taong naay bisyo niya mintuo, mga kaigsunan ko sa Ginoo, wala da ito sila maluwas. Mga kaigsunan, kana diyang padawaton nimo ang tao, wala na sila maluwas. Naluwas na sila. Nindawat gani, naluwas na sila. Kanindawat man sila, mituo man sila. Unya, pagkaugma pastor, nagpakasala man, ay wala na sila mo dawat, nagpakasala raman. Kita ray giilad silang pagdawat-dawat, mo na'y tinuod nga istorya. Sultihan ta mo mga kaigsunan mauni. Perti mo daghan ag-atik ang tao, pitindaghan na gyud. Ang giingon sa Biblia mga kaigsunan, ang kasing-kasing limbungan. Ni adtong kasing-kasing nga wala pa mahiusa kang Kristo. Daghan manggong mga diskusyon nga matud pa, pastor, kanang mo ampo ka unya padawaton nimo ang tao. Wa pa dito sila maluwas. Ay kung imong lantaw ng Biblia, naluwas na sila. Ipangutana, pagkaugma nagbisyo man, nawagtang na pud ang kaluwasan. Ang tinuod brad, wa gito sila mo tuo. Wa gito sila mo dawat. Ikaw ra giilad ato, gadawat-dawat ra to kay naman kay gidalang pan. Or kahan ning dawat ra na sila, naahat ra nagdawat kay nakakita na silang milagro. Ang tinuod nga ni dawat, tinuod nga naghinulsol, tinuod nga mobalibad sa sala. Mo nang dili tanang nagpabautismo, ming tuo. Dili sad tanan nga ming tuo nagpabautismo. Kay daghan kayong ming tuo, wa mo buhat. Pangutana, naluwas na sila. Saan pagkaluwas nga patay man ilang pagtuo? Katong nagpabautismo pastor, indawat mo to nagpabautismo, sige na magpakasala, wa ito sila mo tuo. Kay ang taong mituo mga kaigsuonan, mubuhat lagi na. Mo bitaw na ang pagtuo mga kaigsuonan, kinahanglan siyang malig-on, mahingpit siya. Kay mao man ni pinaka-importante ang pagtuo, paglaom ug gugma. Di gyud ni siya pwedeng magbulag. Ang pagtuo, paglaom ug gugma, mao gyud nay hinigiban nga makapaluwas sa kinabuhi sa tao. Importante na kay gugma aron makatuman kas tanang sugo sa Dios nga naa sa Biblia. Kay di makakatuman kung wa kay gugma. Nganong importante po ng paglaom sa Juan sa unang Korinto kapitulo 13 nganong importante ng paglaom? Kay di masad kapadayon kung wa na kay paglaom. Mao bitaw ng esperansa. Ato ning tanahon basta pamalandongan ning esperansa kay naay moingon unsa man ning esperansa pastor? Kanang esperansa mo na say paglaom. Esperansa ato ko ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kining awit dire nga paglaom.
balaka batiunta, usahay manghupaw ta tungod sa pagduha-duha. O makikalimot nga ana siya, samtang may kinabuhi pa may esperansa. Samtang naapay kinabuhi dunay nay paglaom. Uwi siya may esperansa, pagdaig ug pagsimba, padayon unta sa Jesus ang atong esperansa. Bisan asa kita niining kalibutana, kalaay ka balaka masugatan ta. Muabot ang pagsulay ug mga panghayhay, apan ana siya buhi siya. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba, padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Si Jesus ang atong paglaom. Esperansa, ulong makalipay. Esperansa, ulong makadasig. Esperansa, hinungdan sa pagdaig. Dili ka magmahay basta't may esperansa. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba, padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Si Jesus ang atong paglao, mga kaigsuonan. At ito sa pag-ampo, mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios sa ihang mga mensahe nga iyang gipaabot o gipasabot diri sa atong pagpangalagad kaniya. Atong esperansa. Ato ta sa pag-ampo, mga kaigsuonan, og dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni ana usab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa mga pulo nga amo karong nadunggan na sabtan. Imong gipaabot kanamo nga kami nga nahimong mga anak, mga sumusunod, mga tinun-an, mga Kristohanon. Imong gipaabot nga dili gud mi pwedeng magpakasala. Kung doon na may nakasala, dili tungod kay nagpakasala. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming gitagaan og kaalam sa pag-ila sa sala og sa dili sala, aron dili namo mabuhat ang unsa may makapahugaw kanamo diha sa imong atubangan. Amahan, kung doon na may mga tao nga nagtuo apan nagsige rag bisyo, imong gipaabot kanamo ang ilang klase nga pagtuo nga naa kanila dili kinibuhi kundi patay sumala sa imong mga pulong. Among gipangayo nga imo silang tabangan ug tagaag pagtuo nga muhatag og kinabuhi, pagtuo nga may kinabuhi. Amahan, nga mahimo unta sila nga sama kanamo nga mibiya sa sala, mingtalikod sa mga butang nga makababag sa among pag-alagad kanimo. Thank you so much, Lord. Kung unsa may imong himo, unsa may among nakatunan, among nadesisyonan, mausab ang ilang makatunan o madesisyonan ang pagbiya o pagtalikod sa sala o kalibgon sa kalibutan o tawhanon nga mga huna-huna. Iblas Ginoo ako mga kaigsuonan nga magpabilin kaming tanan matarong balaan samtang may panahon pa nga imong gihatag sa matag usa.
Salamat o Dios nga imo kami gidasi gilig-on sa pagpabilin kanimo diha sa pagkinabuhi sa imo mga pulog, mga minsay pagtuman ni ining tanan. I declare blessing sa matag usa nga nagpatilinghog og ning buhat sa imong mga pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa atong pagingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Doon na mo yung mga pangutana, kung doon na mo yung mga prayer request, pwede rin yun ninyong i-chat, i-message sa akong account, Gideon Candelario. O kaha, i-text sa akong number 0932-6384134. Talaygon ang Diyos, magpanalangin. Good night. Mga pagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo, Jesus, among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan. Diha kanimo, Jesus, among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon, kanimo. Ihalad na ang tanan, ito yan na